Sobra doble ang gisakat sa ihap sa mga kaso sa kawat sa Davao Region sa tuig 2024 itandi niadtong 2023, sumala sa kapulisan. Ani ang report ni John D. Esteban. Sumala sa manager ni ining ukay-ukayan sa Dalang San Pedro sa Davao City, ikapila na matud pa sila nakawatan. Sagad magpakaron ingnong mamalit apan nangawat na diay sa ilahang mga baligya. Ang uban masita nila ug giendurso sa kapulisan. Kasagaran kay mga kuan, mga minor de edad, kanang mga estudyante ba. Paunsa ninyo mabantayan na? Pag kuan mag-review sa CCTV, ma'am. Dagan na bantay ron, naay magbantay sa gawas dito, nasa napod sa likod, ma'am. Kini si Jean Abatayo, kanunay daw ginabutang ang bag sa atubangan kung mulakaw aron likay sa kawat. Safety lang yun. Imo laging gikuan, imong gamit. Di lang gid nimo pataka og butang sa likod ana. Kung mas maayo, gaksaw nimo imong bag. Sa tala sa Davao Region, sobra doble ang gisaka sa kaso sa kawat sa rehiyon. Anaa sa 600 sa tuig 2024, itandi sa 260 ka kaso sa 2023 o 130.77% ang gisaka sa mga kaso. Aning theft, no, ang kapit o sa kinabuhi mo jud ang kapit sa patalim. And then of course, dili lang man ni sa kadalanan, kasagaran pud ani shoplifting diha sa mga sulod sa mga establishment. Nakatutok ang kapulisan karon tuiga nga makunhuran ang kaso sa kawat sa rehiyon pinaagi sa mas gipakusgang police visibility. Gipahimangnuan sab sa kapulisan ang mga establishment owners nga pahugtan ang seguridad sa establishmento. Unta dutan pud nila, no, na i-file na lang jud siya og case, dili tong times 10 kay magbalik-balik man gud gihapon. Sa bahin sa Davao City Police Office, parayon ng kampanya batok robbery, akyat bahay, theft, snatching o gitawag nga rats to geese. Naga-monitor gyud ta na, ma'am, especially sa mga individuals nga nanay mga records sa mga stations. So natay mga ginaadto, ma'am, no, kanang ginatawag nato nga Oplan Tokhang. Dili na siya ingon nga more focus lang ta sa illegal drugs. So apil na diha, ma'am, ang mga involved sa robbery, akyat bahay, kanang sa rats to geese nato. Kauban, si Jojo Solarte sa kamera. John D. Esteban. 1. Mindanao.